Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makaubanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Kapin gatos ka individual ang gipahikli numan gibaha ang tulo ka barangay sa Coronadal City sa South Cotabato gumikan sa kusog nga ulan. Ano yung report? Gialalayan sa mga personahe sa BDRRMC kining magbanay aron makatabok human makasinati og kutob hawak nga tubig baha nga epekto sa kusog nga ulan sa Barangay Morales, Coronadal City, South Cotabato mag alas 4 sa hapon adlawng Miyerkules. Sa Barangay Kakub, gilunupan sab ang pipila ka kabalayan human milapaw ang tubig baha sa tulay sa usa ka sapa sa maong barangay. Gani kining iro mipatong na sa lamisa aron dili mahumol sa baha. Nangahumol sab ang ubang gamit niining usa ka panimalay nga misulod ang tubig baha. Aron sab ma-rescue ang mga senior citizen ug ubang individual, mitabang na ang mga personahe sa Philippine Red Cross. Wala sab makaikya sa pagbaha kining usa ka elementary school sa maong syudad. Gani dunay pipila ka mga pupil ang nalingaw na og dula sa maong baha. Gilayon silang gisundo sa ilang mga ginikanan. Gumikan sa pagbaha, gisuspende sa LGU ang face-to-face classes sa mga eskwelahan o gipatuman una ang distance learning. Matud sa CDRRMO Coronadal, gibana-bana ang moabot sa 150 ka individual ang ilang napahiklin padulong sa mga evacuation center. 90 ka individual ang gikan sa Barangay Morales, 30 sa Barangay Kakub ug 30 sab sa Barangay Zone 1. Hinuon walay angol sa hitabo. Actually, yun ang mga apektadong mga pamilya. Yun yung mga tumitira malapit sa riverside, creekside ng major waterways natin dito sa City of Coronadal. Ang pagbaha sa maong lugar, gumikan kay silted na ang mga sapa. Yung major creek, talagang silted na yon. So, may proposal ang city government na i-implement na fully yung master drainage plan na ginawa ng DPWH. Instead of draining the flood water doon sa Blue Creek, didiretso sa doon sa major river system which is the Marble River dapat. Matud sa Pag-asa, epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITZZ ang nasinating pag-ulan sa Mindanao. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.